guys, Merry Christmas din inyong tanan. So karon kay dili man ta ka panaygon sa mga balay-balay. So ari mi sa online manaygon. Manuktok mo yun sa inyong kasing-kasing nga karon nga Pasko ma-share na to ang atong tagsa-tagsa kagugma. So kantahan ka mo namo pero naabsan mi gamay hangyo kaninyo nga subscribe mo sa among YouTube channel nga Tagbao Viners, and then share na din ang video para makapanaygon sa mi sa ubang mga tao. Daghang salamat. So let's get started.